Karon adlaw sa Sabado, sa ikanapulog duha nga semana sulod sa tuig. Sa Ebanghelyo karong adlawa, si Jesus padayong nagtuman sa iyang misyon. Giayo niya ang sulugoon sa usa ka kapitan sa mga Romanhong sundalo nga miangkon nga dili siya angay nga magpadayon kang Jesus sa iyang balay. Nakita ni Jesus ang kadako sa iyang pagtuo, busa giayo niya ang sulugoon gikan sa layo. Ug sa paghiabot niya sa balay ni Pedro, daghang mga tawo ang nagdala sa mga giyawaan aron iyang ayuhon. Unya nakita ni Jesus nga ang ugangang babayi ni Pedro naghigda, nagmasakiton. Bisan wala siya hangyua, miduol si Jesus kaniya, gigunitan sa kamot o giayo. Diha-diha, mibangon siya ug mialagad kang Jesus. Sa samang tudling, gihulagway ang paagi nga giayo siya ni Jesus. Mibangon siya ug mialagad. Ang pagbangon, gitan-aw nga maoy kinahanglan natong buhaton sa higayon nga tandugon kita sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios sa higayon nga ihatag kini kanato aduna gayoy epekto, mopabangon kini kanato. Mibangon kita gikan sa sala matag higayon nga nangumpisal kita ug midawat sa kapasayloan, ilabi na diha sa sakramento sa pakighiuli. Mubangon kita matag higayon nga ang Dios mosulod sa atong kinabuhi aron paghatag kanatog direksyon, katin-aw ug paglaom. Ang pagbangon maoy paglig-on aron wagtangon ang kabug-at sa sala nga naglibog kanato. Mubangon kita diha sa kalig-on, na bag-o ug determinado nga mobuhat sa kabubot-on sa Dios. Human siya mibangon, ang ugangang babayi ni Pedro mialagad kang Jesus. Mubangon kita aron moalagad. Mao kini ang rason nganong mubangon kita sa higayon nga tandugon kita sa grasya. Wala gihatag kanato ang grasya sa Dios aron mobalik kita sa pagpakasala o padayunon ang atong mga laraw o magtuman sa atong gusto. Mubangon kita aron moalagad ug muhalad sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo ug motuman sa iyang kabubot-on. Pamalandong. Sa higayon nga mibangon ako gikan sa sala diha sa akong pagdawat sa sakramento sa pakighiuli, nagmaalagaron ba ako ug nagmasinugtanon sa kabubot-on sa Dios? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhi man kamo sa akong balay." Sila mitubag, "Kun mao kana, buhata ang imong giingon."
Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sara. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarug siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, "Hain man ang imong asawa nga si Sara?" "Anaa sa sulod sa tulda," mitubag siya. Ang usa kanila miingon, "Isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan ug nga mobalik ako inigabot na ni anang panahona." Si Sara di ay namati didto sa pultahan sa tulda, luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sara tigulang na kaayo, ug si Sara wala na abti sa iyang binulan. Busa mikatawa si Sara sa iyang kaugalingon ug miingon, "Karon nga tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong bana, unsaon manamo pagpanganak?" Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, "Nganong mikatawa man si Sara ug miingon, makabaton pabagod kog anak nga tigulang naman ako kaayo? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo?" Sa hustong panahon, iniglabay sa siyam ka bulan, mubalik ako kaninyo, ug si Sara manganak og lalaki. Gilimod kini ni Sara kay nahadlok man siya. Miingon siya, "Wala ako mukatawa uy." Apan ang Ginoo mitubag, "Mikatawa ka." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kaluoy. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo, ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunubos. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kaluoy. Kay nanumbaling man siya pagtan-aw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos, ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako, santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kaluoy. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kaluoy. Gipabarog niya si Israel iyang sulugoon, kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan, kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atoa sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya."
Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa imong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kun suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kun suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian, itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituohan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babayi ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasawumsom na, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Siya gayud maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.